Let us sing wholeheartedly the very beautiful song dedicated to the Holy Spirit. All of us together. Close your eyes for us to savor the sweetness of the song and the beauty of the song. Together we sing. Come, Holy Spirit, I need you. Come, Holy Spirit, I pray. Come with your strength and your power. Come in your own special way. Come like a spring in the desert. Come to the weary of soul. Come with your sweet healing power. Touch me and make me whole. Kun sad Espiritu Santo, kun sad nagampo ako, kun sad langit nung kalayo, ini takining dughan ko. It's good to sing that song every now and then, because that is an invitation of the Spirit, of the Holy Spirit to dwell in us. Kinsa ba gayod ning Espiritu Santo? Ug unsa ba ang papel sa Espiritu Santo diha sa atong kinabuhi? In our common experience, sumo kabantay, makadungog gani o mog tao or makasinati mog tao kang kana bitong way lami mo istorya o niya laay, hinay, pasog tingog o niya murag galanay ang iyang porma o niya mo istorya murag way kinabuhi. Sama inyong i-comment. Sama ni tawhana mo istorya wa may espiritu, di ba? Kana bitong nay bisag pare usahay no, kana bitong makaibaong rag why force yang gisulti, why persuasion, why zeal, unya dili inspiring, why espiritu. Unya kana pong nay murag naay tao pong murag hyperactive nga murag di mahurot ng istorya nga murag buhi kanunay bisag tungang gabi gayaw-yaw nga murag ija tanan nga murag why kaluyag, why kakapoy. Unsa man po description ana, puno sa espiritu, no? Ana kanang makakita mo wakwak, ana makakita mo ungo bakaha, or makakita mo sa inyong classmate sa una nga maot og naong na karon. Mayong sus marihin lupa jud hong espiritu. Di ba? Spirit. The word spirit, duhani ka etymology ang atong makuha ani. It comes from the Latin word spiritus, and it comes also from the Hebrew word ruah, which means breath, ginhawa. Muna the Lord, the giver of life na naskrido. It's the Spirit. Unsa may papel sa Espiritu Santo diha sa atong kinabuhi? Traditionally, there are three symbols of the Holy Spirit. Primero, kalayo. Di ba sa Ebanghelyo, tongues of fire. Kadyo. Ikaduha, hangin.
ginhawa o ikatulo sa lampati. Di ba pagbunyag ni Jesus dito sa River Jordan, dihay muraog hingtungtong diha sa iyang ibabaw sa iyang ulo, dihay murag sa lampati mikunsad ang Espiritu Santo. Unsa may buti pasabot aning tulo ka mga kahulugan sa Holy Spirit, ang three symbolisms of the Holy Spirit. Primero, tongues of fire. Ang usa ka kayo mao kani nagpasiga, di ba? Ang usa ka kayo mo'y naghatag og kainit. Ang kayo mo'y naghatag og kahigayunan nga musilaob ang usa ka butang. So that means to say it is the Holy Spirit that gives zeal and inspiration sa atong kinabuhi. Nga naman, daghang mga panahon sa atong kinabuhi nga makatilaw kitag kaluya. Kamo nga mga minyo, makaingon pa ba mo nga sa inyong kinabuhi karon? Do you still have the zeal and the inspiration of the Holy Spirit to continue in your married life? Ang inyong kasibot, inyong gana, ang inyong kadasig nga mopuyos kinabuhing minyo, parihas pa ba sa unang simana, unang buwan ug unang tuig sa inyong kasal o karon nga 40 na mo katuig gaipon? It's good to reflect on that. Do you have still the zeal and the inspiration to continue? Kana bang makadasig pa ba? Napa ba inspirasyon ang inyong kinabuhi isip magtiayon? Kung naa pa, thanks be to the Holy Spirit. Ugwa na pag-ampo sa Espiritu Santo, manag-inita kining dughan ko. Muna yung papel sa Espiritu Santo, muhatag na to og kainit, muna inita kining dughan ko. Kaya usahay sa tong kinabuhi, magpuyo ta ng kinabuhi, wanay lami, wanay gana, wanay kadasig, hingpuyo lang ta dihatod kay nahinay ka na nato. Mapitan usahay na kami og sos, Pader, pag mahimo pa na inspiration ng kaminyoon, di na siya kumurinyo. Kaya mo lang giingon nga before marriage, when the husband touches the hand of the wife, that is love. Onya after marriage, when the husband touches the hand of the wife, that is already self-defense. No. Yung mo nang kumuto ng kamot sa mga asawa, hindi ka malaparuhan. No. Uguyab pa, pag holding hands ninyo, labing-labing to. Pero maminjo na kuno, inaghikap ni mo sa kamot sa mong bana, pamugong na na. Inaghikap ni mo sa kamot sa mong asawa, aron di ka makamrasan, o di ka malaparuhan. No. Bawag tinuod ba po na? But again, the point here is, we must continue to live inspiring lives. And that is the work of the Spirit. Kaya daghang mga panahon nga makapaluya nato. Tinuod na sa atong kinabuhi. Unya sa mga panahon nga maluya ta, sa mga panahon nga kapuya na ta, usahay di na puta wa na tay kasibot. Even in the exercise of our faith, we need the fire coming from the Spirit. Kamo sa inyong pagsimba, kana bang naba pa mo kasabot mo sa Binasaya ka nag-iingog kahigwaos? No. Sa man na pag-describe ng kahigwaos, kana bang murabag gana kaayo? Mo man ay kahigwaos sa millennial nga language, ingan laman nagikilig, no, nagikilig kana muraga ngayon ana. Kiligon pa ba mong musimba? Ha? Kiligon pa ba mong musimba? Pariha ba mo sa atong mga ginikanan kaniadto nga bisag alas 6 pa misa alas 4 na gailis na naligo na gautaw na og kanang sadya kay aron isimba. Or basin basag anha na ta magilis 3 minutes before
motapos ang simbahan. Nawa ng atong zeal. Importante na. Kana bang maghigwaos pa kang magahuwat pa kang ngaso sa Sabado na pod, sa Domingo makasimba na pud ko. Basig mabalim yung sos panuway simba na pod nang maugi hapon paria, di ko kasabot isang wali, musamot ko ka impierno anay no. Kinahanglang na zeal and inspiration. Mo na gingog fire, mo na the first symbol of the Holy Spirit. Send forth your Spirit and enkindle in us the fire of your love. Yun, ana. Ikaduha nga symbol sa Holy Spirit is salampati, peace. The gospel for today speaks about Jesus' greetings of peace. Peace be with you. The peace that is being referred to here is kanang giingog shalom. Diba makadawat mo sa mga greetings, shalom. Mao man ay Jewish nga word of peace. Shalom means dili lang absence of war, dili lang absence of insurrection. Ang shalom nga gipasabot ani kining giyog peace sa Bible, dili lang nang wadya mo'y mangulata sa inzo, wadya mo'y adis-adis nga gasuroy-suroy, way manglungkab sa imong bahay. That is not the peace that is being referred to here. But the peace that is being referred to here in the word shalom is interior tranquility. Kanabang bisan o gubot sa gawas, you are peacefully, you are sitting and lying and standing peacefully, free from all anxieties, free from all worries. Muna'y shalom. Daghang mga tao nga hapay kaayog tanawon, pinatindog og buhok o manudlay, bagag gel, o niya murag piskay pamurma pero gubot pasalukot ilang kasing-kasing. Kanang shalom, bisag asa kay pahiluna, malinawon imong kasing-kasing. Munay peace, munay shalom. Kita bitaw ko kanang cross stitch nga frame nga gibutang sa kumbento sa mga madre, nay iring nga natug nga galuko sa kanang murag kaang. Giingon ag iring, una nay caption sa ubos, giingon dito, when you are at peace with yourself, every place is home. Bisan pagkag maglumos og bino, bisan pagkag mulupad ka bisag asa ka mangitag mahalong resort, mahalon nga tourist spot, bisan pagkag asa ka mulakaw kanang way tao, bisan pag-asa ka planetaha, basta di ka peaceful sa imong kaugalingon, di gyud ka mahilona. Because peace is something that you have to work out, and it starts from the bottom of the heart. And this peace is also the gift of the Spirit. So kumusta man inyong kinabuhi? Malinawon ba mo? Kanang giingon bitaw sa mga tiguang sa unang makatuog ba mong maghayang? Mo man ay karaan nga ekspresyon sa una, Father, bahalag pobre mi basta makatuog mi maghadjang. Kaya kanang tao nga di malinawon, kaya di man na makatuog nga maghayang, maglimbag-limbag man na. Maglimbag-limbag na, magsikat-sikat, magsigi o kanang takilid-takilid, kanang gingog gaalindasay. Naghana man ning word dapat gahigwaos, gaalindasay, galimbag-limbag. Basta kay mauna, no? When you are at peace with yourself, makatug kang maghayang. Kanang giyog mahimbing ang tulog. And that is the gift of the Spirit. And third, last thing, the third symbol of the Spirit is the wind, the breath of life. Kada usa nato natay espiritu, mao bitong buhi patakaluoy Ginoo hangtod karon. But the question is, sa atong kinabuhi, kita nga mga buhi nagpakabuhi ba usab kita? Na may mga tao nga buhi nga wa magpakabuhi.
It is not simply enough for us to exist. We need to live. Sa may kalainan aning buhi o magpakabuhi. Na yung mga tao nga gaginhawa, galutok ang kalimutaw, makalakaw, makatindog, pero patay ang ilahang moralidad. Na bulit sa bisyo, nagumon sa mga daotang binuhatan, way panglantaw sa kaugmaon, way paghunahuna sa iyang dangatan. Buhi, pero way pagpakabuhi. Napoy mga tao nga luyahon og porma. Na mga tao nga tibihon og naong, pero maayo nga magpakabuhi. Kumusta man atong kinabuhi, ako nga pare, siya nga dikon, kamo nga katauhan sa Dios. Buhi man tang tanan ani karon. Nagpakabuhi ba kita sigon sa gilatid sa espiritu nga gihatag kanato sa Dios. We need to be inspired. We need to have that zeal. We need to have the breath of life, and we need to have peace. And this is the offering of the Spirit to us. Amen. Praise the Lord. Atong hatagan ang Espiritu Santo sa masipang pakpak.